Rapture na lang, dito na mamatay. Para tabla-tabla. Tabla. Ay, wala. Ay, pag panabla nila, wala pa ba? Gusto pa ba ko maminyo? Nadaanan namin yung dalawang dalaga. Basta dalawang dalaga. Yung isa, patay na yung asawa niya, kaya dalaga pa rin. Dalaga na siya. Dalagang balo. Dalagang balo. Tapos, yung isa, di na siya nakapag-asawa, kaya pure dalaga pa rin siya. Kung ano mang pinag-uusapan sa date namin, ito yung nangyari, guys. Tingnan nyo. Nagtambay sa may karagadyot kay gikan mi sa dalog nga labihan naman silang anti-romix Antilina gikan sa nagkuan sa Maisan. Nya karon kay among istorya mi kay istorya ba kay sa unang panahon okay ba kay ba? Oh, si anti-romix Antilina mo nang tagsa-tag sa mig date ni Henry. Naami sa ilalom sa avocado, naami sa kugunan ang background. Naami dire oh. Nag-date-date ra gud mi diri mga silingan gud parang kuan ba paulay mi kay naghinuktok mi sa mga nangitabo sa palibot ato karon nga hasta mang lisura kay ingon pa nila sa unang panahon wala gyud ako nay problema in town. Nya naunsa naman ako ning kalibutan karon nga mura naman ako no sa hinahinay naman ako nagpuaw ang mga katigulangan daw. Unsa ba ako nay plano ani? Nya usahay pagid ako no nga lada ko nakatote kanang nauntay mga ayuda pero nangaulay man ang tigulang unsa pag giipit na pagid ako ng mga tigulang. Wala. Oh, wala ra pagid ako ng mabuong katilingban kung may tigulang ba? Oh lagi. Pamat nga okay na sa ko kay adto kog langit ana. Ay sa itong langit. Gusto bang ano ka nang gayon? Okay nang tako. Ayo sa. Gayon nang ya sa Bible rapture. So dili pa man sa ilo sa rapture ni pastor nga. Kani nga mga kuan dili na ni mahuman ang COVID. Rapture na lang dito na mamatay. Para tabla-tabla. Tabla. Ay sa wala. Ay pag panabla nila wala pa ba? Gusto pa ba ko maminyo? Dagi na ikaw. Ako na rin kay kakan. Oh? Alam mo din kalimutan. Ang akong kuan, may Jesus is my lover. Wow! Lord, ato yung bread and country. Mawala ako, Jesus is my lover. Tiba kana to mananaway ti English sa sila kay nagtuos sila sa una ti kay nagtuos sila sa una nga ang mga katigulang nga dili kabalo mag-English. Isa ka tuos sa kabalo. Unsa ba na? Agoy. Unsa ba na? Hubak lang or oh. Unsa may kanang kuan ba? Unsa may imong Dala ka pa ko inanag ko sa una ba dako kong tingog. Oh. Tawa. Ang ka madala lagi na ako na. Ay abi lang gud mga tigulang nga di ako kabalo mag-English lang kuno ti. Makaingilis sila bang Oh. Dilag ini balik ko. Baligo nga in English dili. Dili kabalo gyud ko nga Kinimais. kabalo ko gamay ka mag-English gyud kay diha gyud na diha gyud na train sa imos Cordapia. Ato ni auntie na ni Cordapia si Auntie Romy sa akong kilid. Daganan nang ulitaw nila sa sauna pero amo taas na yun ang ulitaw sa sauna mura man daw nagipangtokhang naman siguro. Tukang. Ana si auntie daw kuno sa una daw kuno mananghid pa sa ginikanan. Ginikanan. Ang nguyap nya karon unsa man yung mga panahon karon sa itabo karon. Ang kanang ganing fix na mo Mag-fix? Katismis mo. Ang babae na mo na dito sa pan. Ang babae ni musuo ko sokol. Pauli. Dito na mo muli sa. Linad ta ini. Wala ka. Dahil Ikaw, muli ka na diya. Pero lahi ikaw ng panahon. nya magbakang-bakang naguli. Lahi na ka gikaroon. Sa karon sa una kay before manguyab mananghid. Pero karon Wala na ay. bungkag na aya na nanghid. Tinong gina. Katuhil na no tuhil. Nya sa una kay sulat man. Ngo sulat. Sulat. Karoon wala na ay. Puno po yun ang karton sa akong Facebook. sulat. Una. Ang iya da kuno tigin na daw siya karon daw na puno sulat. Gamay ang karton. Sulat mang ginagto. Oh. Nya karon sa gibot karon. Wala na sulat pa dili na. Ingit naman ka. Dili na sweet. naman, high tech naman ang silik karon. Dili- Dito mo pauli na dahil kan. Hindi nga. Pauli na Hindi dito. naman pinang babae ang Dito, asawa ang babae ang ang dinali sa karon lahi na gid karon. Oh, lahi dagid ba? Kung ikaw papilion te. Sa Bible mo. Kung ikaw papilion te. Ang dinis yung karon. Kung ikaw papilion te. Unsa imong ganahan? Ang katong sa una or karon nga style sa mga pag-uyab-uyab? karon ugma. Karon og Hindi ganahan man ugma. ako kay panahon mo nang Mas sada tong karaan. Ang karaan ni no. Dili man ato makuan kay Sabado, bailin, gabi, pamagi kay Domingo din, mamisita. Oh. Gabigan, mga rana. Ano? Oh, mangharana pa ba? Rana ko sa una. Nya mas formal sa una. Formal kay sa una. Nya, hindi ka to bitaw. Nakadumdum ka to silang baldo bitaw nga, Johnny. Wala pa ay si nung jani kat. Oh, Ay gaguk doon man ko sa una pag manguha may digdo ka ng mga awat may sa una kasoy.
Gagayiran ba ito nila mga panglayaw kay panglayaw sila kay mangwan dito sa tanang pan magsangit sa mais. Mo din na. Ato dis balay magkuan dayon ka. Ata matay nganon dili riubon nganong. Yung sa man mo pag-inom ng cook food. Oy panampo. Kanang kuan dayon mato sila sa balay day na. Katalisan kita dong. Nanali sila nya nanali mga bisita day nay lima. Ato mo uli tong lima mo kuan to mo itong lima. Pagkatataw na sa nasa ayo patano na sa tulo. Sa tulod gawas mas balay ba. Wala ko pinambog anak sa una. Ba? Ilang ko pinambog sa una pang talos nang lumi nga. Saka kanaong ka pamisita sa balay. Ang misita. Pamisita gid. Pero karon wala na. Wala na gid. Wala na. Ah, tanawa, nakadungog mo sa Sultan Antilina. Sa una nagipamisita sa ilang balay. Karon wala na ginamisita. So, giaghat ako mga single diha kasi pwede mamisita ka Antilina. Katulito ni Hon. Tarong ka na mo. Itarong na imong mas. Ipada ko, anara ba si, ako mananaw si Mayor karon madakpan gi kana karon. Wala na makimas kay. Oh. Kung mas tulas balay. Di ba kung makakuha ng magmasko? Wako na kanisam ang nakuha sa mask nagani mo kusmisan. Ano ba? Aw lagi ang social distancing man daw kono. Oh. Unya. Lisod ka kubo ko na masakay, masunlok ra mo balik ba? Maulak. Ya sa una mo kay senior na ako diaw, isakingan diaw. Na, wow, lead. Oh, legs. Nano gyapon kung di na kay Hindi na. May muta da. Bilat man ko sa papa sa lawas. Kaning mga takna, kaning uso ni mga lawa karon. Kaning karon ligis. Oh, mga takna karon. Wibes karon guys, sa ugma tinglupad nos mga balbal. Bernes. Bernes oh. Oh, bernis. Bitaw. Nami dire karon nag-date sa ilalim sa avocado nga likod sa basta na diri. Tubangan sa maisan ang likod namo hugunan. Antes na namong kanang katol sa kwan. Di kay gidate-date na mo si Antilina sa Antirumi kay amo mas lang gikuan among gi-remind sila sa ilang mga kagahapon ba. Kasi si Antilina naanad man na siya sa una nga nay magkuan. Ay pag manguyab si Antilina mag halok-halok pud mo diretso. Dili pa. Ay, dili oy. Kanon pa kanang magkwan pa kanang Sita, umanday kanang mag-ila-ila. Ah, ano pa? Umanday, pag umanday na. Kung Karon sa man nimo sa sugton. kanang kwan ni dugay-dugayan pag ginako kay. Dugay-dugay. Kanang Dagay ginako, na kanang ginako, kanang ginako patasan. Busa ka tuig. Tugkaron daan. Ah, grabe. Ikikita mo yabang guys sa katuig. Nagyab to na naman gagpilay mong edad na noon. Wala wala man. Pero Napula na to siya. wala ni masugta te. Wala. Wala masugta. Ako kaya Pero wala pud man magtilaw-tilaw te. Ay sama kay naka-video ta. ang akong kwan, ang cellphone ako sa kanang kwan mga Ako lang magigyan. Dagan mo ako tanong siya ako. kanang kanon Lahi kanang ka sa ni panditan sa nako batasan, importante ang batasan. Anak, Nga panid ay gid ako daan ang batasan gidaan panidaan. ang Laan reaction ang ginadlaw kay pag ang katigulangan ngadto pag kuang ginanak dito sa nanghuling dito sa minyo pagkasala. Basta gurit-guritan. Oh. Na karon kay bas Ala. Akong lugar. Hoy. Pagkasala mo. Muna isip ko Ako din yung kanang dong ako katong papan Amo lolo sa nga silang dundong si imong kuan si Guyang. nang rumi Isip pamilya. isip tong gyud. Basta magkuan ko lang gani. Wala. Istorya mo. Wala. lahi gid ba kay kung sa una makita nga magunit-gunit og kanang kamot ipakasal. Pero bisan pag gibigtian sa tubangan. Di pag ipakaslan. Unsa na ning panahon karon? Mo gan. Oh, anakan na di ako no pakasal. Oh, anak ko, mura na yun. Gay na Ako sa una gipangmalian ako. Dito Akong mo papa. alang alang imo nang ginika na nga. Puti ba siya na po dayon di. Ako sana. Primero pamalian pa to. Oh. Nga nang 16 akong uyab. 16 akong uyab. 16 akong uyab. Di sa size mo kimong uyab di. Oh, ganito sa ako. Ino nga palakira ba ito kayo? Na. Ang nangyayari sa iya katong security guard o foreman na tigbanay tao. Ang imong uyab to katong security guard. Security guard. Nga wala mo yun si Auntie Rome kay
Dili siya sa security guard. Dito sa foreman. Kurman lagi. Yung driver mo sila itong tata. Mga katong tagang cellphone. Alam. Sa imong gipili katong security or katong na cellphone? Ah! Oo, dali mo. Hala gikilig. Kato ang security kay na uyab naman namo nanak ni dahil namoy sing-sing ato. Ah. Abi na mo rin kay kanina sing-sing lagi. Asa ibon! Una na sing-sing lulo. Na sing-sing. Ata yung mga sing-sing, naman sa tunga-tunga magyapon. Ibo na ba? Ibo na. Kasi pasing may ka-size. Dili ka. Ay, dili. Lahi-lahi na bago na sad. Ay, wala maging nag-uyab ni pasing ma'am. Wala naman napugos sa mga gyapon ba? Ni Sir Japon. Si Akol Mister ang hinungdan ato. Si Kwan, si karon sa imong bolay, poddo siya. Oh, lahi na tong. Ikaw 17. Wala, grabe mo sa ganang nga. Ansan, ang istorya mo. Lahi na bunto sa balalaga pa ko, lahi na sa pagkaroon sa minyo na. Lahi na bunto sa balalaga pa ko, lahi na sa pagkaroon sa minyo na. Lahi na bunto sa balalaga pa ko, lahi na sa pagkaroon sa minyo Ito na. talaga sa una gali. Palakira, oh. Palakira ang tawag daw sa babae nga nagkakuyab. Balakiro. Palakiro ang lalaki nga nagkakuyab. Labi ka lang daw na. Silpon. Sa English. Kasi naglami among istorya, mura kinahanglan naging may mag-ibot diri kay murag ting paniud to na. Nahuman na among tabi namo nya. Kanay panalag rin hitabo ba? Sa isa ka dekada may lag na ikausa. Inani panalag ra kami magtabi ani guys. So maulit na may kasi basig pangitaon na kordapya wala pa ni kalungag. Kami pa magtaon naming nanay kuyang ani kay murag ambot lang. Kaning isa wala pang paday niya hagdaw, kulang pang hagdaw. Dini ko pa silang lina inang si Kodapya. Oh. Dili man na magkundi. Kordapya manangis ra kuno sa Tiromi diri sa si Andy Lina kay Oh. nada kuno sila yung mga cats din ang ilang mo. Hey! Inyong mga palakira magtupad sila. Na, kuya ba ito mo? Okay guys. Bebe ka di ko pag ginambog. Manguli sa mi kay among tabi di na gid magkahuman. Di mapuwas, di putol, porting liwatan sa lapya. Ang mga kwan ba kaagi pang istorya na. Asa mo pingon? Dito na. Aw. Yagto sa migo kay wala mi sakyan. Sige, salamat tayo. Bye-bye. Babay sa kayo. Bye-bye sa mga ota, sa mga chicks na mo sa unang panahon. Aba, bebin. Bye-bye. Love you.